O sa kamatanong Lalaki patay sa pagpamusil kagabi sa Mandaue City sa gumikan sa gituang love triangle padayon pagipangita ang suspect. Si Nico Serino sa report. Sa Panagdait Access Road, sakop na sa Barangay Subang Dako, nahitabo ang pagpamusil alas 3:30 kaganihang kadlawon. Gipauwanan og bala ang biktima nga nailhan nga si John Royland Gonzales, 23 anyos. Gidala paunta sa ospital ang biktima apan nakabsan sa kinabuhi. Padayon pa ang investigasyon sa Subang Dako Police sa insidente. Matod ni Captain Marvin Fegarido, hepe sa Station 2, Gitan-aw nila nga anggulo ang love triangle. Pagdahil yung bumanyag parking, pagdahil lapang sa kalsada, sugat niya. Sa tunga gani ang nilulit. Human sa insidente, giingong yano ra nga misibat ang sospek, kuyog ang laing tao sakay sa motor. Nag-follow up na ang kapulisan sa nahimutangan sa suspitsado. Nangita kami yung kinsay ikuan na to, kaning napailain ba nga kanang nakakuan, may baong asa ang okisyon na to. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.